Karon kay aborido ni ron akong utok, warak ni ron nawadan kong panimuot. Magmahay lagi ni ron kasigig panudlo, kay mo balik na sagtindog ning tapad sa akong tudlo. Ipagawas na ni tanan akong kalagot, yawang bayhana mura magmanggang na daot. Ambot ni mo og unsa ang imong nakaon, pero mura maglami kalami ba nimong ihawon. Wala na ko'y pakiog kamo mga trigger, gikwaan na kog kaugmaon pagka-rapper. Maong alihamag para magkaalaman, kaya to nirong subayon og kinsay may kasalanan. Diba ako'y duot sa walay ebidensya, nagpakalimpyo pa pag humagkulata. O diba tarong bani inyong balaod, abi kog pantay tanan pero nganong gabalod-balod. Way pagkapatas tanan mo sulaw sa kwarta, grabe ka shit mura kag puta bilat siyang ina. Ug mo kulata gani ka nang waka posas, aron ini ug humantagaan dayon di kag rosas. Wa pa ko'y record og dili ko kahadlukan, di delikado kay tawo ko nga botan. O tinuod bisyoso kong pagkatao, pero taman rakoan ang inom og panigarilyo. Sakit lang yun gibot ngan ko ninyog sala, gipangitaan sa butang bisag wala. Bisan og pobre mi dili ko maingganyo, kay kontento na ako labor saghago na nga trabaho. Sa kong nahitabo dagan yung natingala, dili ka tuo kay wakuan ang butanga. Hinaot lang wala nilaing maamong, basin unyag agis pasangil na ay taong malubong. Wa pa ko nahuman ako aning suliton, dili ako kamumoy angay panghipuson. Diri sa dip kamumoy gahugaw-hugaw, kamumoy angay panglimpyohon yawa ning mga amaw. Di ba ingon mong na ako sa CCTV, wako'y mahimo ikaw na'y bahala G. Hantod karon lagi wala may gipakita, puro mo mga bula lagi himo ko ninyong bata. Wala ni kahumanan kay wala ko'y preno, hulat lag katapusan kay nako'y regalo. By the way ako di ice it's so tikid, tanan nga musulay og babagron pakanunog ligid. RESPETO, nganong wana ko ni nakita sa mga lespo, pero dili tanan ako aning klarohon, kay dagan rabang katok bisag wa kay sala prisuhon. Sa kung kaagid ako gyapong pasalamat, dito sa taas kay wala ra ko nalamat. Nakita na ako og unsay angay makita, maong di mo kabuot og unsay mo gawa sa baba. Bastos gyud ni og ako nay mabikil, sulod sa utok gatuyok puro krimen. Gamay nga lihok mo aksyon na kog kabuang, bisan og buang nadaan na absan pa kong kabuang. Mag-abot rata og asa ta ibutang, sa Ginoo basin ditos gabagang. Ditos kalayo nga wala di pagkapalong, maunang pangandam na kay ako og si Satanas amo kang bisitahon.